sa patang pagkatawhana o bisan unsa pang atong profesyon, no, mahimo gyud tang muyon sa pipila ka mga butang. Na una, dili makatagbaw sa tawo ang salapi. Diba kung doon na tay kwarta karon, no, bisan pagpaigo kining kwartaha, apan magtinguha pag gyud tag dako-dako pa niini. Kay ngano man, no, nagpakita ka na nga ang salapi dili makatagbaw natong mga tawo. Kaduwa, dili makatagbaw sa tawo ang edukasyon. Kung makatagbaw pa lang sa tawo ang edukasyon, no, kung makabalo na siya mubasa, makabalo na siya musulat, no, muundang na unta siya eskwela. Apan kay dili man makatagbaw sa tawo ang edukasyon, maunang bisan pag mo graduate og college, doon na gyapoy mukuha og doctorate, mga masteral, kay dili man makatagbaw sa tawo kini nga butang. Katulo, dili makatagbaw sa tawo ang kalipayan. No, magtinguha gyud ang tawo o mangita gyud siya mga kalipayan. Ikaupat, dili sab makatagbaw sa tawo ang kalampusan. Daghang mga tawo karon nga mga dato, mga malampuson, apan doon na pagyud sila yung mga tinguha, no, nga mga kalampusan. No, makapangutana ta ba nganong kini nga mga butang dili man makatagbaw nato? Tungod di ay wala pa man ta makaila sa plano sa atong Dios.